Usa ka itoy sa Davao City ang namatay human gitigbas sa usa ka lalaki nga giingong hubog. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Nagkadugo og dunay dakong samad tinigbasan sa ulo. Kining itoy nga ginganlan og butsoy sa pamilya Mamites gawas sa compound sa ilang balay sa barangay Tibungko, Davao City niadtong milabayng semana. Ang itoy gitigbas matod pa sa usa ka lalaki nga giingong hubog. Sumala ni Amy, ana sa gawas sa ilang pultahan ang itoy dihang natingala ang iyang 9 anyos nga anak nga babae nga nasulod sa balay nga mityabaw na ang itoy. Natingala na siya na doon ni kuan ni nagbubuga o sana nga ni sakit ang itoy. Pag-abli niya sa pultahan, nakita niya doon lang na nagkaduko na ang iro na natangap sa tulay. Dugang ni Amy, nakita sa bata ang nanigba sa itoy nga nasayrang usa ka 49 anyos nga residente sa maong lugar ug dayon nila kining gisumbong sa barangay. Sumala sa barangay dihang nakahinabi ang sospek. Gipaak matod pa siya sa itoy ug ang iyang higala, rason nga gitigbas niya kini. Naagian daw niya, din gipaak ang iyahang kumagko siyang tiil. Oo. Then pagkaugma na siya ni declare nga napaakan og iro. Apan matod sa anak sa sospek, wala matod pagituyo sa iyang amahan nga patyon ang maong itoy. Apan giangkon niini nga hubog ang sospek ni adtong tungura. Wala, out of intention to sa sir. Mao to kung yung naduwas ka intention, which is sa pinakauna gipatay jud mo kay na kay ingana. Nakato siya kay katong sa pagkahubog nanto niya nag self defense lang pud sa ato nga pain. Sumala ni Amy, gisagup nila si Butchoy nga usa ka stray dog. Butan matod pa kini og dili agresibo, busa ilang gikasubo ang nahitabo. Bisan ang bata nga nakita sa maong hitabo, na trauma matod pa. Katong pagkahitabo ato, mga pinakaadlaw ato, mga na siya na. Kaya dirita matulog ta, nga marapan siya na, trauma na siya bago kung mahubog mo siya, kaya mag-well gani. Ilawom sa Animal Welfare Act, ginabawal ang pagmaltrato o pagpatay sa ubang hayop. Ang tao kung ma-caught in the act, nga iyahang maipanakit ang kanang mga hayop, pwede siya magpriso o 1 year to 2 years and then naatay fine na 100,000. Mitabang masab ang Animal Welfare Group nga Bantay Hayop Davao aron mapasakaan og kaso ang sospek. Nag-request na nga i-surrender ang hinagiban nga gigamit sa pagpanakit o pagpatay kay Butchoy. Sama sa mong giingon, mo ni siya ang requirement para makapasaka ta og kaso. Niangkon mo po siya sa iyang gibuhat. Nakatakda usab nga mag-istoryahanay sa barangay ang kampo ni Amy ug ang sospek. Ginahog sab sa otoridad ang katawhan nga giliyong isumbong sa barangay o kapulisan ang mga insidente sa pagpanakit og hayop. Kauban si Melco Minares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.